Ana, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga iting 48 anyos, minyo ug may mga anak. Taga Bohol. Apa ni ako magpuyo sa Cebu City kay niya naman ko dinhi magtrabaho. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa 70 anyos nako nga inahan. Aron sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat. Nag-close na ning tindahan nga akong gitrabahuan. Makapauli na gyud ko og makapahuway. Ay, kapuya rong adlaw uy. Daghan kaayong customers. Ang akong cellphone. Uy, ang ako maning manghod sa Bohol. Hello, Dong. Hello, te. Si Mama tibang, ilantan. Ha? Nga naman? Naon sa man si Mama? Ilantan na di. Tulunong ka daw. Dong, kanang hilanat dong ba? Reaksyon na sa iyang tinuod nga gibati. Sama kon may samad ka, hilantan ka. Kung usahay, may ubo ka, hilantan pud ka. O naakay infection sa lawas, hilantan sad ka. Unsa man, na siya gibati nga mo'y nakapahilanat ni Mama? Juan, nainanurok niya nga, murag hangga. Ha? Si Mama nga 70 anyos, gihangga pa? Awambot. Unsa di ay? Basta kay, nagbutog-butlog. Na may tubig na pit siyang tiyan. Niya, tapos siyang likod. Mao ba? Dong, ipa-check up na ninyo si Mama ha. Padako kwarta para pa-check up niya. Yan ang mura maka nagsigi og bantay ang cellphone mo. Agay gipaabot ka tawag. Ay, sa Bohol, uy. Kaya wa pa sila update kung naunsa na si Mama. O kung unsa na to'y resulta sa iyang sakit. Naunsa para nanurok ra. Usahay mga dinamang guna sa hangin god. Pero nga nung gilantan man lagi si Mama. Kung simple lang nga panurok, katol-katol lang siguro na. Pero gilantan man good. Kung nabalaka ko. Nga akong manghodan eh. Tubaga na. Hello, Dong! Dong! Hello, Day. Ako ni. Ah. Dito namin sa doktor, Day. Ma! Unya, unsa man ko no? Naunsa man day ka ba? Ay, kuan man day kuno ni Day. Likos-likos. Unsa man ang likos-likos, ma? Kuyaw man kuno ni Dakoy. Bay gani kuno kay wa na ko padangti og pila pa gyud ka adlaw. Kaya nga naman ay ko no? Delikado lagi kuno ni kay nilikos na mas akong likod. Unsa? Unya, ma? May tambal nga girisita ang doktor alang nimo? Oo na pero giigo lang una namo ang kwarta nga imong gipadaday. Walang sa namo hutda sa pagpalit. Kuan, magpadako og dugang kwarta, ma ha? Hutda nagpalit ang tambal nimo. Aron, siguradong mamaayo ka. Likos-likos?
Uy, delikado man na iting. Makamatay man na. Sapa di Danilo, Ay, ay pagtarong di ha. Lagi. O gani siguro nga miingon ang doktor nga maayo kay wa magdugay si mama nimo adto sa doktor. Kay delikado ng likos-likos uy. Kay kung mulikos na gani ng pagpanurok sa iyang lawas, patay ang pasyente ana. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nakuyawan ko sa sakit ni mama nga gitawag sa Bisaya og likos-likos. Kay ambot unsa na katinuod nga kun mulikos na kuno ning likos-likos sa lawas sa tao, makamatay kuno. Mao nga ako gyung gimonitor ang kahimtang sa akong mama dito sa Bohol. O gikumpleto to nako pagpapalit ang tambal nga good for 7 days. Unya, kumusta namang likos-likos nimo ma? Wa naman hinon ko hilante sukad sa pagtumar na ko sa tambal nga resita doktor day. O nalaos na sabang akong mga butoy-butoy o butlig-butlig sa panit nga murag nagtubig. Ay, salamat sa Ginoo kunoon na ma. Pero naayo na tuod ang akong panurok na ugan na. Apa nang ilawom sa katong nanurok day ba? Panood man? Unsa? Panood lagi. Og magngulngol man usahay. Uy, Kun mao, papagid na mamaayo ma. ambot lagi kung unsa na sabni nga nahurot naman unta na akong tumartong girisitas doktor nga good for 7 days nak. Ginoo ko. Wa ka na magnana sa ilaw ma. Simbak ko oy. Kay naghuna-huna sa baya ko. Nga basig nadaot og operahan ko sa atay unya. Unsay labot sa atay ana ma? Ni amang gud ni dapit sa atay sa akong may tiyan ang daghang likos-likos day. Basig ko napiktahan unyang akong atay ba. Bida sa ano pagkasultiha ma oy. Ma, inaani na lang. Larga diri sa Cebu be. Ari ka na ako ipatanaw og laing doktor. Kadaghan ba ito mga gipang pangutanas nurse day? Uy, ila pang gipang picturean ng akong likos-likos. Og unya gipangayuan pata og picture sa pagsugod yun og tubuan ni. Kay naayo na lagi unta ko no ni ron. Natural na lang nang daghan sila gipangutanan nimo ma oy. O gisend nila sa doktor kay wa pa man ang doktor. Ay, nana si Doc, ma'am. Doc, mo niyang pasyente. Hello, Nay. Nakita na ko ang imong mga pictures nga gisend sa nurse nako. Shingles ni siya o likos-likos. Mao gyud di ay dok. Likos-likos. Yes, viral infection ni siya. Mura ni siya og hangga kun sa bata-bata pa motapot. Pero kining shingles o likos-likos sa mga elderly o senior ni siya motapot. Way tambal ining sakita, so wa ko'y ikaresita gawas lang sa pain reliever o sa pamanhod o vitamins aron pa-boost sa iyang immune system. Kay posibleng maoning nataptan si nanay ini kay weak ang iyang immune system. O pasuota og mask si nanay ha. Kay karon ra bang nilaos na ng iyang shingles, manakod na murag COVID. Ha? Dakong pasalamat na ako sa Ginoo nga luwas na diri sa kakuyaw ang kahimtang sa akong mama og vitamins og pain reliever nga giresita sa doktor diri sa Cebu. Pero dili pa gihapon mawa ang akong kabalaka kay may edad naman gud si mama. Mag 71 years old naman gud siya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Nataptan na akong mama ining sakit sa panit nga likos-likos. Mag 71 anyos na akong inahan. Delikado ba ni niya? Kay niingon man kuno ang unang doktor nga ilang giduol sa Bohol nga maayo kay wa na ni paugmae o pa-check up. Ikaduhang pangutana. Giresitahan si mama og tambal sa doktor sa Bohol good for 1 week. Naayo o nalaos tuod ang katong nanurok nga nagtubig-tubig. Apan ang reklamo na sa ni mama
kay magbanhod man kuno ang ilawom sa shingles. Nahadlok si mama nga basin kuno og naapektahan ang iyang atay. Husto ka si mama? Ikatulong pangutana, gipasikan opinion ako diri sa doktor sa Cebu si mama. Og maoy ingon sa doktor nga shingles kuno ni o likos-likos nga maguwang sa hangga. Ingon man ang doktor nga wa kuno ni tambal sakita. Mao nga vitamins o pain reliever iyang giresita. Safe ra ka si mama ani? Dili ba ni makamatay sa kita? Ikaw patug katapusang pangutana. Unsa man day angay buhaton aning mataptan ta og likos-likos? Tinuod ba nga makatakod kuno ni kon malaos na? Og mura kuno ni og COVID nga sa through droplets ang pagtakod. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, iting. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini nga akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rinley Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginaliling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Order ba sa mabatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining faith is in the heart's eye, a vision that transcends the limitations of physical sight. Medyo laom-laom ni siya da. Pero dako akatong pagtuo nimo, so ma-realize ang gusto nimo, so most likely mahitabo na siya. So positive thinking lang na, ha? Kaya usay ato matanawan positive, most likely magawas mo nga tong adrenaline, nga makrate energy nga mo himo sa unsa man atong gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Walay sayo na ning kinabuhi puro ni lisod, ha? Bisag mo punit kag nainahog sa yuta sa floor, mo bend ka, wa problema mo sipyat pa imong hawak mo maligas. Why sayon? So, kuan lang gid ta. Kining dance with the music. Dance with the music lang gid no. Ang atong magtatampo karong adlaw si Iting, 48 years old, taga Bohol. Minyo ni siya na mga anak. Iyang problema kay sa man likos-likos ba to? Na likos-likos. So ako lang ning paningkamutan ni Iting no, yung mga pangutana. Unang kisam na yung mga taga Bohol nga akong great no. Ito naman itong mga taga-Bohol nga akong lista nila. May pagpaminaw dahil diyan Butch. Butch alis na. Mga Yu family dahil sa Kalapi. Mga Sanyel family dahil sa Tagbilaran. Mga taga-Panglao, no? Kanti taga-Ila, taga-Ubay. Ito ilistahan ako sa taga-Ubay. Asa naman to? Di na usahay man good. Very disorganized ko. O sabon na lang ako great ni si Milba Iyak Bahinting ug Santos Flores Bahinting, Munit Iyak Bahinting ug si Felix Magalion diya sa Apas. Dr. Virgilio Sinisa diya sa Apas, no? Taga kuan man ni si Dr. Sinisa, taga Tubigon, no? Daghang kay tag mansuking tupinaw da Tubigon, Bohol. Okay? Unang pangutana, natapdan ng akong mama ining sakit sa panit nga likos-likos. Sabay in English ng likos-likos, oy. Mag 71 years old na ang akong mama. Delikado ba ni kay ali sane? Niingon man kuno ang unang doktor nga ilang giduol sa Bohol nga maayo kay wala na ni paugmai ug pa-check up. That's true, no? The earlier ang intervention sa doktor, the better, no? So, di ko kay bagon sabay in English na ning likos-likos, pero akong pagtuo lang mo, tigali ning gitawag og eczema, kaning dermatitis, no? Nga uga ang mong panit, atopic dermatitis, eczema na siya, no? Among in Englishan, among pinulungan ng mga doktor, uga ang panit, mangatol, nya, murag na ay magtubig-tubig, pero dili na siya contagious, no? Maka-trigger ani kanang mga irritants like pwede man gani shampoo, detergent, kanang mga abog, mga tai sa mga kanding o sa pamandiha, mga molds, mga pollens nga na mahulog da sa kalibot, so mao na siya, no? So ganing mga mas maaygo na nito tag makita ning imong mama Iting ug usa ka dermatologist, no? Nate mga
tambal nga mga antihistaminic kung allergy siya o kining mga ipahid lang, no? Like petroleum jelly, Cetaphil moisturizer pwede sad, no? Para nga ma-moisturize ang skin. Cetaphil ako nang i-recommend. Nawa ko nag-advertise niya pero wala na akong naibalan. Uban nga mga maka-smooth sa mong skin kanang aloe vera. O po na. Yung may use moisturizing akong balikon. Ug sa in worst scenario, ang mga doktor mo gamit mig mga corticosteroids, no? So maglikay na lang sa mga triggers, no? O katino lang dili ko kay baloon sa may in English na ng likos-likos. Nabukoy laing nabol ang kaning psoriasis, no? Lahi po din sa eczema, autoimmune conditioning psoriasis, mo baga ang imong panit o niya kining mo nay murag magsapaw-sapaw ang imong panit, magsapaw-sapaw, murabag layer sa kanang isda ba, murag himbis, no? So mao na ang mahitabo. Sa may ang cause ani something to do with our immune system, no? So mao ra gyapon, umadto kag derma, most likely tagaan kag topical corticosteroids, no? Ipahid lang ni siya og mga uban pa dihang mga moisturizing nga mga kuan tambal, no? Buhol man ninyo, no? I do not know kung naabay mga dermatologist nga nagkuan. Doktora Boyser diya sa Perpetual Soccer man tito sa Dr. Boyser. Mo tay nagtambal sa akong allergy sa kamot na wag tang baya, no? O mo ngari ka sa Mabulo Skin Clinic na daghang mga doctors diya nga nag-attender sa problema sa skin. Kuno ang pangutana, bisitahan si mama og tambal sa doktor sa buhol, good for 1 week. Maayo naayo o nilahos tuod ang kadtong nanurok nga nagtubig-tubig apan reklamo sab si mama kay nagbanhod man kuno ang ilawom sa shingles. Nadlok si mama nga basin kuno og napiktuhan ng iyang atay. Husto ka si mama. Well, mutuol lang ta sa doktor, no? Nga nag-examine sa imong mama. Kung unsay gingon sa doktor nga tambal sa katong reklamo si mama, tumanon lang, no? In order to roll out kung naa ba siya problema sa atay, mahimo man na katong ipa laboratory workup na. Kay naa man tay mga result sa laboratory nga magsugyot kung naay problema sa atay, naay problema sa kasing-kasing, ang resulta. Tuol lang ta sa doktor nga nag-atiman sa imong mama iting, no? Ikatulong pangutana, gipasikan opinion nako diri sa doktor sa Cebu ug may ingon sa doktor nga shingles kuno ni likos-likos. Maguwang sa hangga. Ingon man ang doktor nga wala kuno ni tambal sa kita maong vitamins, mawara na siya kung makaresist lang ka. Dili naman ni gyud siya inuntag life threatening pero uncomfortable ra god, no? So kinahanglan ni siya og hygiene, proper hygiene para nga dili madugay ang pagkalaya sa iyang mga likos-likos, no? Limpyado lang gyud ka, no? You use hypoallergenic soap. Okay, sunod yung pangutana, unsa man di ay ang buhaton aning nataptan ta og shingles, tinuod ba nga makatakod kuno ni kun malaos na ug mura kuno og COVID nga through droplets ang pagtakod? Well, like any other skin diseases, kung naay skin to skin contact, dili gyud kay siya advisable, pero dili ni siya airborne, no? Nga pareha og COVID or pareha og PTB, skin to skin contact o kanang mga linens nga igamit sa natakdan aning sakita niya, magamit pud sa uban, posible nga na ay mga problema. So limpyado lang jud ka, nga everyday imong ilimpyuhan ang mga shingles para dili mo posibleng mo kanap sa laing parte sa lawas o magbalhin ba sa laing tao diya sa imong dool. So inaot nakasabot ka sa kung speaker nimo iting diya sa buhol, maadjong adlaw ninyong tanan diya. Inaot nga okay rang kinabuhi nato diya sa buhol, no? Mga trabaho family diya sa Carmen, no? Maadjong adlaw. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong pagpaminaw sa matong programa sa RMN. Daghan kay taas kay tag rating din sa atong lugar. So pamulo ba here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug mayong